Timinga sa paglakaw sa duha o, kay naa na sinyang Marlin. Ay, tama. Kabalo na ko. Tisoy, asa mo man to? Laan na bug ka? Maadto sa akong tindahan ka duty mo, balik naman ko dayon. Sige ha, ayaw pagdugay, kay na ako isugo nimo. Lagi mo balik lagi ko dayon. Saon ka kuniro no? Na sigurado jud kung muan hito si nang Marlin ba maningil jud to karon. Kay kagahapon, wa siya ni ani na gahapon iyang tingsingil. Tanawa, nahurot na na akong baglok sa akong minti na number. Nangyawat ko na managan. Pagkapakyasa. Karon, dako jud yung problema. Ay, ani na lang akong buhaton. Dili na lang ko mag-standby diri sa balay. Mag-atik-atik na lang kong pangahoy. Naunsa man is Dudong Pawiks nga mura mag problemado. Mangahoy na ko. Dudong Pawiks, ulat sa. Oy, Lucio, bintaha kay naa ka. Ikaw jud makasulbad sa kong problema ron ba? Sa problema nimo pre? Tanaw na ko nimo ba magulanon kay ka? Bintaha kay mo na magpaluy-luy ko sa kung naong pag-ayo or matabangan kong kumpare. Kukuan man gud pre. Na kay bakanting kwarta diha pre. Sus, maura din na imong problema? Kwarta? Lagi pre, maningil mo gusto sinang Marlin sa kuwa ron. Na kay bakante diha. Kwarta jud ay imong problema? Na, parehas jud ay tawa tay kwarta. Kanang Marlin na sila nakautang. Ang problema, wala sila ikabayad. Uy, hala, sinang Marlin? Pre, biyaan sa taka. Kay basig maabtan ko ng Marlin diri wala biya ko ikabayan. Pre uban ko eh. Timinga sa paglakaw sa duha o, kay naa na sinyang Marlin. Ay, tama. Kabalo na ko. Nang, sige, pangita din mo. Kachismo sa ba aning bataa? Sa Dudong Pawik si mong gipangita og solusyon lang na. Ha? Kabalo lagi ka? Dili na ni magsugod akong plano ron. Ikaw mo tong igsoon ni Mariano? O ako tunay, pero wala man si ate sa balay, nilakaw. Na, dili di ko makasingil ni Maria ron. Kailalagi ka ni Lucio ug ni Dudong Pawiks. Nay, naa sila utang nimo? Oh, maningil gani unta ko. Haha! Nay, tagluan ta ka kung asa sila. Basta tagaan ko ni mo 20. Tira ning bataan ni. Wala pa gani ko kasingil. Mukwartahan na inom ko. Sige, dong. Tagaan ta kag 20, tudloy ko gasa sila. Manidan ba niya ako, anay? Gurista po ning batao. Dara dong oh. Kwarta na. Tara, nay, sunod sa kuha. Nay, time sa. Nga naman dong. Diri, alang ko, nay. Wala sila, oh. Lucio, dili gud to kasingil si nang Marlin karon kay wala pa sa tuang balay. Pre. Lucio, Dudong Pawiks. Ala pre, sinang Marlin, dagan!